So kinalang gid nga maagi gyud unta si mo kay ikaw may nakadungog sa una-una sa espiritu. Oh, ilang padidaan pod. Nga akong sinultian ba, Diyos nun ba? Nga ako pong binuhatan, Diyos nun ba? Siya ro wala sila kailan ako kinsa sinuli. Naganito yung tao nga kailagid si mo kabalog siya sa imong kinaiya kung sa kaniadto pero Di sila matuo lang nga gamit ko sa espiritu. ah Nga kung matupong nila na nga akong isultian karon, ug makaya nila na o sila gigamit. Di ba tong kaabang niya nakakita dire na, nakakita mo sa gusto po ko sa gamiton sa espiritu. Na sa paggamit sa espiritu nagpahambong naman gani kang wa ka gigamit. kung gusto bisa nga gamiton sa espiritu mo. Maposes ka. Nya palahubog siya. Di mo pud si mo tuo si mo. Ang mao ra problema. Na, ikaw man ang gisgutan nga anak sa tao. Kung daghan na po kang gamiton, pati libuga ang tao. Libog na pud. Tama gid. Nga, sa nagkadaghan na mo dili eh. Mo reflect boy, siya gamit siya mahimala. Musilak siya sama sa bituon. Ano, akong panagway mo, akong mata mo, ayag no, ana no. Oh, tama. Ay, siya naghimala. Ang tingala gani ko, sa'yo mo halog sa kuha. Wala na pug ko ikuan si mo ba ipangutana nga anagin natin ni makapalagan sa balaang kasulatan gyud kay mamanggin niya to ang kanunay nga ginapareng kamutan nga ato gid masabtan kung unsa ba ang nasulat din pero sa imo hagud na po ni pangutana kay ikaw may kabulo mo hubad-an Sila yun dito nimo. magani na ako siyang ipangutana sa mo kay sulay ang gitaga kung ma-explain ba gud nimo ni nga mga basahona kay sa kung pagbasa gay na murag lisod mo kay sa sabton nonon ba mga kuana mga pulunga kini ko la ato ning makapalagan sa dinhi sa ebanghelyo no sa sulat sa ni Juan sa ka ebanghelista ni Jesus kaniadto dinhi sa kapitulo 3 na nato na makapalagan siya nga gikan sa langit mo na ihang title niya pwede na ako siya basahon ko kung unsa iyang kuana ni content niya Sila yung basi, ngayon po ko sa espiritu ka, tagaan po ko nito bag nga sakto nito bag. tama siya nga gikan sa langit labaw sa tanan siya nga gikan sa yuta yutanon ug magsulti may tungod sa mga butang nga yutanon siya nga gikan sa langit labaw sa tanan nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti ang matuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios kaya ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios sa walay sukod ang Dios nagahatag kaniya sa iyang espiritu ang amahan ay gugma sa iyang anak o gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan og dinhi lang taman kol ang iyang kuno ang kinatibuk-an niya nga kuan content niya ug ako ang refleksyonan ni ko nga akong buot ipangutana si mo Isa ba? o kinsa ba ni ang ginamin ani nga kuan nga mga pulunga nga siya nga gikan sa langit labaw sa tanan kinsa ba ni siya og kini pod gingon dinhi nga siya nga gikan sa yutanon o magsulti may tungod sa mga butang nga yutanon kana lang sa akong ikuan si mo ko ipangutana sa karon Kung balikan na to boy, ang alpha, ang sinugdan, ang Diyos Aman, ang pulong. Kumbaga siya ang nagbuhat og langit og yuta. Di ba? tama gyud Buhat ako og langit og yuta. Pulong ra to. Nya na ang pulong niya nahimo nabuugid niya tilagi sa tao. Sa to panahimo na niya. Kunya nagpadala na pud siya og yung pulong ipadala ko ang akong anak nga katong ginaingon nato tong naagi sa atong blaga ni nga puthaw siya og yutanon. Ano may yutanon man siya, nagpakatawa man siya sa tao pod nga yutanon. Nya gikan siya sa espiritu, gikan sa langit, espiritu man siya. Di ba? Si Jose, San Jose, espiritu gikan siya sa langit. Ikonsad siya, espiritu siya, nagpaganak nga yutanon. So, ang katunga niya, espiritu o yutanon. Gikan sa langit, siya na to. Ang gikan sa langit. Nga langit no, nagwali sa nga langit nun, kay magpakamatay man siya, karon may usa na pod niya ang espiritu glawas. Nga dito siya magpabilin. Unya na siya anak sa tao nga gigamit pud sa espiritu nga yutanon magwali pud nga yutanon. Nga tawag gyud siya nga yutanon. Dili sa gikan nga langit nun. Kay kung maingon siya ang gikan sa langit ang espiritu dili kay ang Dios Aman siya man nagbuhat sa tanan langit ug yuta. Nya nagpadala siya sa bugtong anak parang ikaduhang siglo abonohan pa niya, di ba? Nya magpakamatay siya aron luwason niya ang kalibutan. Ang anak sa Dios tao pod nga yutang kulonon ug puthaw.
Unya magwali siya, magpadala pod siya og lain na pong Mesiyas nga tawag yun nga yutanon, nagwali pod nga yutanon. Kaya mamatay uban kaniya, maghari uban kaniya kay baka sasala naman ta kay mukhaon naman ta tanan, di ba? Tama. Dako ta tagsala. So sunda ko ninyo, dili ka mo makaadto sa kung adtuan kay magpabilin siya sa langit. Magpadala sa aglaing Mesiyas. Ang buti pa sa buti Kristo dia, ang yutanon gigamit sa espiritu. Mo nang dili nako magseminar di kununudo kay espiritu lay magtudlo na ko mo na akong isinultian. Para karon murag gisulayan ko nimo pangutana na ko mutubag na yes kay ang taong yutanon realistic magpuyo uban kayo John 16. Tama? Puyo siya dili si Kristo. Kaya kung si Kristo makita niyo, mo reflect lang ko sama sa bituon. Bituon sa kabuntagon, samtang magpabaylin siya dito sa langit, ipadala ko kaninyo ang Mesiyas. Mesiyas po nga nag-antos, sacrifice sama ni Kristo. Ing nagiyawaan, ing pugbuang, unya ang mga tao, salas, di ba salas to? Ano, ang mga tao musuko niya, no? Mga tanawa, salas ko, basahagod na usaba, salas, di ba? Apan ang dili mo tuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon, magpabilin noon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kagturan. Ipailaman ako si Kristo. Yutanon ko ipailan ako si Kristo nga siya gyud ang Dios o Dios siya gipadala sa amahan giluwastan niya sa pier. Mo nang akong ginahawali siya gyud ako gipaila kanang mo-replica ko sama sa panagway ni Kristo, mo replica o daban nang nakakita nang mahila ka na sa to. Ingko dili ko Dios magsigarilyo ka dili ko Dios tao ko yutanon ko nagawali nga gigamit lang ko sa espiritu. Mo na ang mga tao na kung yutanon pod kaning nagbasa-basa nagagamit ang mga pulpito ilang mga panudlo musuko gyud nako. Mao na to bago lang ta adto ta dito no. Kaabag ginusuko nako no. Kay hadlok man sila sa ako ang giwali nga ipasigabog gyud ako si Kristo katong gisulat gyud ang dapat nga pangulo sa simbahan katong gyud ang balaod gyud to no. Di ba? Ang katabang sa simbahan o pangulo sa simbahan sulat ni San Pablo ngadto sa Hebreo nya dili man sila modawat ana. Timoteo. Yung musuko sila ana. Kay Timoteo sulat ni Timoteo musuko man sila ana. Ayaw pagubog-hubog ginalang kinaiya maimo abi-abi musuko man sila nya dumtan jud ko nila taros last na. Di ba grabe do. Tama gid. Tanawa gyud sabag basa parang sure gid na. Apan ang dili mo tuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin noon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kagturan. Pungot siya nako. Kay ako may nagpaila ninyo sa Dios nga mahadlok magyud ko sa Dios. Pinaagi sa espiritu nagtudlo nako tanaw gud ako mga sinultian puros biblikal naa sa otoridad. Kanya kanang ingon yung yutanon si Kristo nahiusa naman siya ang Alpha ug Omega. Sa to pa gipaila lang nako siya katong tinago ni Kristo sa una. Kay isa ang pulong na himong tao si Kristo. Kunya nagbuhat na pod siya og laing kasabutan kay ang daan nakadunot na nakahanaw na, di ba? No? Tama. Katong si Kristo ang tinuod nga pangulong pare. Di ba no? Di nakadunot naman to. Dunot to siya pero gihang konkreto pinagi sa sumbingay. Nya mao to gipasilyuhan ni Daniel. Na makakaplag ang maalamon ni magpadayon sa pagkaamalamon o karon naana ko ang kaalam mo na magsulti ko bisag mag-Bible ko dre mag-Bible form of Bible na to di ba to dili man to napakaano ko ano pero panyo lang ako ngitan-aw no nga maabot pa tag isa ka oras timuan ang Biblia ana basahon ako ng Biblia pero diretso pinagi sa espiritu gamit sa espiritu di ba naghisgot ang espiritu diha tanaw sa gabi katong siya sa espiritu daw. Kaya ang sinugod sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios. Sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Kani nga ako gisulti na sa balang kasulatan di ba pulong na sa Dios. Wala man ko nabot-bot og balaod nga bugason di ba? Bantayan niyo ning minimum magtutudlo magbot-bot gid kog istorya dito ko dapitan nya magkinataw-an ang mga tao. Dili na pulong sa Dios, pulong na sa tao. Tama gid. Yang amahan pod hakog pod nga murag kalibutanhon. Enjoy yon lang mo, happy-happyhon mo okay ra. Ako ana gikan pulong sa Dios nga naman naa sa otoridad kay gipakamatya na sa mga taong balaan sa mga bihag niya. Bisan na itong giingon niya mo reflect sa sama sa imbiton. Di ba nakinumdum ka ato mang sa tong mo reflect sa biton gani asa gani to makuha boy di ba sa sulat ni Daniel. Sulat ni Daniel tanaw na diya basahan na siya murag naa sa 3 ang katapusan sa kalibutan. Katapusan sa kalibutan. Ang title ana katapusan sa kalibutan. Basa daw na diya. Naan dito diri sige daw. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong modanag hangtod sama sa mga bituon. Di ba? Bituon sa kabuntagon naghisgot man na sa ubang bituon kabatanon yung maalamon man ta.
Mo nang miingon sila sa kuha nga mo repliko sama ni Kristo akong panagway mo sulawan sila niya mohayag nga akong kamot ug unsay mga himala nga ihatag sa Dios sa espiritu nako nga mo repliko sama kaniya. Di ba dalipay ako pag-ayo sa pinangga kong sulugoon sa iya ko pagkonsaro ng espiritu hisugot ya pag espiritu no. Tama. Kaya mo nang miingon ko hoy dili ko Ginoo nya musuko man to katong giingon din musuko man ni silang mga tawhanan ni. Tama gid. Magdumot nako. Kay gusto po sila nga sila po dalang doon. Dili, ang Mesiyas boy magantos. Libakon, tamayon. Nga dumtan sa mga taong hakog. Kay gusto man sila ang tuuhan. Kay sila man nagpaaman-amahan. Kaya naaman sila lain nga agalon. Yang isa. Gugmaon. Mga maghisgot na maghisgot gani ng katuingon nga ihatag kay Cesar, ihatag sa Ginoo. Ay, wala sila kabalo ana. Ihatag kay Cesar ang Cesar ang panagway sa kuan ang sa Ginoo maalagaron magatiman bisan itong basahon na asawan hitag kay Cesar ang panagway dili naman Cesar ang panagway ron Aquino di ba Rizal mga man sa una kay ang kwarta sa una kay Cesar man yang ano mga masigi man tagpangayo sa tong simbahan nang madto sa Ginoo kay ang kwarta kay Cesar man di ba naingon sa Ginoo nga nagatiman man ko ninyo. Di ba asaman ang pinasidunggan asaman ang labaw ang pinasidunggan ug ang nagpasidungog ang inyong gialagaran ug ang inyong nag-alagad nya kung tawhanon katong gialagaran nya tanawa karon kisa inyong gialagaran nya ini si Kristo ang anong nag-alagad man ko ninyo ang labing dako sa Dios gusto ka mo labing dako sa Dios pagpaulipon mo nga ulipon nga ang imong giwali Dios non giak nimo gibuhat nimo iyang giwali mo to yang nga Dios non nagwali ko gipailan ako si Kristo mubalik gid sa dili kanilo kun dili espada na ang espiritu pagighusay sa unang pagighusay di ba makighusay sa unang paghusay sa mga taong pinili kay ang pinili niyang katawhan ang pinili pagapilion pakini og unahon ni paghusay iyang mga katawhan so, unahon giuna ko kamo paghusay so pasabot na si Kristo diri sa lupa ang binasagan niya nagiwali sa ngayutanon tao pero ginabdagan sa espiritu ang espiritu nagtudlo mo tong nag-ingon po sa balaang kasulatan dili na sa kinahanglan nga manudlo pa o magpatudlo pa kay ang espiritu pare adtong ingon pangayo lang mo kay bisan dili pa ka mo magpatudlo ang espiritu na magtudlo sa imong kasing-kasing tanawa karon ang akong gibuklat ninyo sa kwan tinuod dili tinuod jud mo na mo replik ko sama sa bituon ang bituon may replik ba yan na siya di ba replik gikan sa bulan kay si Kristo mo na to siya ang bulan kabisig basig nangit-ngitan kapaandagaw niya na panahon nga ihagin ng pahayagon ya ang Dios amahan mo man na sa mo akpo murago ka ng adlaw kasi man ang nakon mo na silot diin gisilutan ang yawa di ba sa impierno ng adlaw kasi makadto sa adlaw wala gid kapitingin ita man ibara siya yung mga ang gusto nila mo tong salas dinhi ang atong tao makasasala musuko nako kung mahisgot ganita og katapusan sa kalibutan si bakong taon si bako intaon kay mahadlok man na sila sa silot tama na pero dapat ganitong atong nahinabi ditong sa katabang sa simbahan pangulo sa simbahan dili sa kaabag di sa tayo masuko kay pulong man sa Ginoo iyang ginawali dapat diba di sa pero ganun hisgot din sa ihatag kay Cesar kay sige misal pangayo nya karon ang ihapag yung membro atong gitambalan dito tama gid ngadto ta dito nagwarta taw la ngadto ra ta dito kay kinahanglan ng masakiton nya katon ta ilang gitambalan nya gikan man puton yung tambalan ay maglipay gani siya kay dili nato dili layo kay ta sila giadto pag nato sila mo na nga ihatag sa Dios o di tambalan naman sakiton o tabangan ang mga taong buta daw no tama gid o kabalo mo kita kinsa to sa una nawa bisig sa una labay na pero higugmag yun ko no giadto ginako sila tama so nya ni suko sila sa kuha nya sa to pa naghisgot sa Cesar sa to pa dalo sila kay kung dili nila mapislan dili naman pud na tuon tama gid dili na gid di ba katong si Bira napuslan nila sa una nya natuon na sa kuha nya karon dili mo putang giadto nila wala na sa to pa wala ni gihatag iya sa Dios ati manon manimo tong masakiton katong dantanan labing ubos nya ako gani dili wala gani na sa una na ko din na kuan pero ako ato giadto nga nagahilak pa gito kakita mo to giingon niya musidlak sama sa bituon
Nakakita niyo panagway ni Papa Jesus sa atong tigbulang, nakita ko na oy dili ko Ginoo. Daga nakakita dito kamo na minaw, bisag ana pangutan ato sila kay dili to mga buang sila, dili pud to mga illiterate to mga tawhan na nakakita gina sila. So ang Mo-reflect. sidlak Mm. sama sa kahayag sa kalangitan. Ikaw to. Tama gid. Oh, di ba? Kayag oh. O di ba kanang suga tudluan ko kamo ang pulong. Ayan yung padanagi mo nang wala gid ako gidinalo ang gisulti sa espiritu nako tudluan gid tamos kamatuoran. Hayagan ba? Mo nang giingon niya nga ayon yung tabuni sa gantangan. Ang gantangan gani gitago nila ba ang bala ang pulong para magsigi sa kuan ng jutay kaniyo gidugang sa sobra kanila. Nakakita na sila apan magpabuta-buta. Nakadungog na pang pagbulbungon haron butaan kamo og magsigi mo hatag kanila sa jutay kaniyo gidugang sa sobra kanila. Yung mo palag ni sila kato, atong lasa atong binasa, atong ganiya. Musuko ang taong maalamon. Unsa to sa laswe? Basaha. Paano dili mo tuo sa anak, Oo. makabaton sa kinabuhing dayon. Anak mo ko, tao man ko. Nga, suko sila no? Suko gid. Basahan sa las. Magpabili ni noon kaniya ang kapungot sa Diyos hangtod sa kantora. Mupungot sila nako kay kung ma-reflect gan ko sama ni Kristo, suko man sila ni Kristo. Tama. Mo nang patyon gyud ko nila gusto sila magluhod dito sa cross, dito sa mga rebulto. Kay ako musulti man ko sa ipadayag man ako si Kristo, ang Dios. Siya gyud ang akong Dios. So si, Nahandok gyud ko sa Dios. Yung musuko man sila ana. so si Kristo siya na ang Diyos. Oo, Ikaw siya ang akong gipaila. Ikaw na anak sa tao. Anak sa tao nang diri nga nagsakripisyo pod sa tao. Ako lang sa gipaila. Subot pa Mo mo pandong ko, di ba? Di ba nato ni isigot ana na ba to diha mo pandong ko. Papason ako ayon mo sa mga liupo lang ko nga sa Dios. Tama. Ya, makasasala mo sa una no kay sige mo sulod sa simbahan no matuman ng pabot dinhi sa yuta min sa langit pero wala mo nagtuman no. Pasaylo kami sa mong sala ingon sa pagpasaylo pero wala mo kapasaylo no. Dako mo sala no. Sa pandugan papasit to. So, Nya ay na pagbuhat. mas maayo gyud unta Luoy ko mo sa paduol espiritu. pud mo paduol gyud sila diri sa imuha. Pero dili man sila gusto kay makasala mo suko man sila nako kay halang do naman sila. Kay gusto man nila kay Sisa ihatag ko kay Sisa ihatag sa Ginoo kay ilang una ang sa Ginoo porsyento kwarta gyapon. Ang sa Ginoo nagatiman man ko ninyo. Basi wala pud sila kasabot katong ang gamay kaninyo idugang sa unsa to? Sobra kanila. Sa sobra kanila. Nung hadad-hadad. Wala na sabtan na. Kanang sige pangayo. Kuha Kaya yun kasi sa jutay ka nato. Oo. O gidugang sa sobra kanila. Oo. Mo na to espirituhan ng pagkabuta. Yun sa bay, nali nakabuta ba ka mo to ni suko sila sa kuha sa kuha buta sila. Nakita mo sadan mo eh. Ano man? Nga sige mo mag-away hinuon sa inyong balaod. Di ba na ingon ng Ginoo ayan ang pagbuhat og laing balaod. Nawa. Nakakita na gina sila. Mo dapat di ba? Ang tibok tumira tong giadto no. Nagpasalamat sila sa kuha no. Oh, Ang ilahang amo dito nag-adto na sa mga sakiton. wala. Madtura na og Galokan pa gani itong TL no. Ako po itong naghalok tong TL itong. Dili sila naghalok. madtura na kung naay kasalogan. Hindi kana bahala na mo diha o mo reverse ako na bahala na anak sila mo na imong bukat na boy imong pangutana pero bukat pa di akong tubag. Pero kung paniadto ko kung wala pa ning balang kasulatan, si Kristo pa ni siya ang ginasigutan ani kay siya gikan sa langit. Ang Diyos amahan. Oh. Tapos siya nga gikan sa yuta. Si Jesus pa ni kay. Oh. Pero kung sawan ako na po to, di ba? Kaya wala pa man ang balang kasulatan. Karon Oh. si Kristo na nabanhaw naman, na naman sa langit. Siya na ang Diyos o ang gikan sa Mo yuta. alpha omega kay magpabilin Alpha, sa langit tanaw to imong binasa usbag nang binasa nimo mang si Kristo magpabilin sa langit na Ano ni din eh. ana diaw diaw kay na tubag ha Oh, ano yung natin bakit makaplagan kana. sa buhat sa apostoles? kana Oh. de connection na ha kamo na connection boy mo kung parehon ko nila connection wa na gyud sila ilaing adtuan. Tama gid. Kaya naman gina sa balang Pero kamo pagbasa po na huroton amo ala ning gitakli-takli ni kay parang dahil sa hurotan ninyo masabtan gina ninyo gikan sa title. Oh. Pero nagbasa tayo ni, di ba ginabasa na to? Oo, nagtimaan lang ta mo nang kanaytoy bersikulo. Oh. Oh, tanawa. At ulit ni basahon ni kung di ni makaplagan yung mga pulungan nga connection sa kanya kwan. Sige. Sigutan kayo na. Ang title na ang mensahe ni Pedro dito sa templo. Taas kayo na boy. Taas na. Mo lisod kay taas na makatulog Oh, diretso lang tayo dire sa versikulo 19. Oo. Ug hangtod ni sa 21. Busa pag ginulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, maabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog Oo. gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas.
si Jesus nga iyan ang gipili alang kaninyo kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod nga maabot ang panahon nga gipahibalo sa Dios pinaagi siyang balang mga propeta sa karaang panahon. Salamat. Buot pasabot gay. Connection sa Daniel kato sa silyuhisan ni Daniel. Nga abot samtang dito ko sa langit ipadala ko niyong espiritu magtatabang. Apa mas maibubiya ako kay ipadala ko sa kanila. No, John 16. Pero bukod ning mga pulungan ko kay Mesiyas man ang ginapukan. O kaya ilang huna-huna mo ang Mesias sama sa Santong Papa o sa mga pari ingay halang doon. Wala man sana nalimot mo sa ingon nga no nagatiman man ko niyo. Di ba po si Kristo sa na dili man Mesiyas. Hindi man salang doon. Dili man salang doon, dili man sa pare. Gilutos magaya sa mga pare kanadto no. Oo. Nagalagad pagod siya, nagkuan na nambas. Klaro na nagbasa na sila kabalo na sila ito ison lang nina. Walay mga alamag. Mabalay nung sa balaod kay gusto nilang kuhaan jud tay kani idugang sobra kanila. Sa mga Ana ba din nag-alagad ba nga mo hinoy alagaron nya biyaan ka. Sana mga dumudoong. Magsulti ra ba po ni mga langyaw nga pinulungan para ingnon sa taas. Wala na sa Biblia. sulti po dog tinum. Wala Bisaya kay ko manulti kay original gyud kinasing-kasing gyud nako. Pwede ko mo English laom kay akong English ba? Dili masabtan. Dili pasabta kay di mo ko kabalo mo English. Tama. Laom kani. Ay Na kuan man na sa ay kabalo ko mo English ay. O Yes, ganun we love na, you. kuan mo na sa, di ba, naga ito'y nakasaksi din yan, no? Mga nagpatambal din nga mo sabi mo ang pinulungan, mahimo. O Latin, naglalis pag yun sila ni Otol ni Mimi kay Latin kuno niya yung igsoon po naglalis po sila niya Latin kuno akong sinultian niya. Pero Niya isa Bisaya kuno kay ko. Bisaya ang nadungog si mo, niya Naman na. Latin. Pwede mo na nas kabakan siya nagpatambal. Suko kay siya kay lisukon sabton kay Latin kuno akong sinultian. Mo na ang espiritu na Nagbuot ato. Oo, ano? Espiritu magbuot. Tama. Oo, magani ni ito nga ang mga apostoles nagsulti-sulti lahi ang pinulungan kay dili man sa Hudiyo. Di adto sa salayan dito nasabtan man nila lahi pinulungan mo nang karon giakna din hi. Nya ako gihusay sila kani ani din siya. No, naglalis mi kay Latin di ko no masabtan niya ana ko akong explain sa dili. Ipailanan sa Ginoo nga ang gahom sa espiritu. Nya naal po no na replika na dili ako Ginoo. Ipailan sa Ginoo nga musidla ko sama sa bituon siya ang makimala dili ko magbot-bot himala. Dito, no? Grabe ba itong mga kahibulungan ka nga hitabo din. Dili na sila maminaw mo tong naigo sila ato musuko gid sa kuha. Tama, gid. Wala si Kristo gipalansang sa krus kinsa na palansang sa krus kay dili ninyo patyon na sinole dito yung patyon si Jesus wala na mutuon ninyo. Nagplano ra ba mo magbuhat mo dakong simbahan? O di ba na? Wala sa kabalo na bunala na sa mga anghel. Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing mo na papuy-an ninyo ang templo sa Dios para musidlak mo. Sama sa mga bituon. Daghan na ta. Tama, gid. Pero dili na siguro na angay nga ikabalakan ako no kay na sama sa sigutan sa tong ang paabot sa daotang espiritu ang pagbalik sa daotang espiritu mas daotan pa ang mga tao kaysa karon kaysa kaniadto. Yes, okay na gid gibilin. Pito Isa na gid na imong bitbiton nga Biblia kaysa sa unang linukot. Pero nganong imuhan na ng imo lang pilo-piloon lukso-luksohon nimo. Mo nang wala katapusan na ilang pagpanulat og mga libro at malag naman na. Na sa mga espirituhan ng gasa ha kamo po naminaw ani tanawa tawhanon ko manulti no pero natubag ba nako mang uboy Matubag yun. Kaya napamatuod gyud nato naas balang kasalatan no. Nagin. Ako dire kamo nagunit mo duha ka Biblia nya tapos paspas bagay yung pakli nya wa mo ta nagbasa nya ako nagunit ko Biblia nganong nakabalom lagi ko. Nagin. Tungod kay espiritu ana ko. Nga kita mo nagbasa-basa ko. Mabasa ra man ko diya magbasa ko Biblia, Ebanghelyo ug maghusay ko ninyo. Tama gid. Kamo ako ipataas ay. Manang paniya sila di dali nga rin di ba naanas Biblia pot. Kung madungog na niyong tingog karong naa nga nagigsulti ko nga mga pulong nga Dios non nga langit non. Bihira na kay ng mga tao inani boy, ako gani boy magunong-una na ko. Sus, kumana ingon ko nga ang ka-bright nila ug say katong istorya pa sa tawhanon. Ang alam himot ko. Tubang pa ko nga ihatag kay Cesar ihatag sa Ginoo na. O siya anong nangayo makag Cesar. Ang sa Ginoo maalagad mo timan. Kinasing-kasing lang muhatag nimo pareha ni Melkisedek kay si Jesus. Mahimong pare sa laray ni Melkisedek dili mga Levita kay mga Levita nagbot og balaod. Wala sa kabalo ato nga giingon to Daniel butag kay nag-abo. Kay pahimala-himala na sila. Basahan niyo na sa Daniel ba nagbasa po ta ka Daniel niya? Diya no. Kadol-dol na diya. Basahan niyo na humana to ang katapusan sa kalibutan sa sulat ni Daniel. So ang tinuod gid ay nga pagdawat kay iya kasi sir katong offer lang. Offer lang. Oo. Kinahanglan po na sila tagaan kay na kay napulo. Dili ni offer man to sa Abraham kay wa man siya nagwali. Haron baydan po niya ang giwali po ni Melkisedek. Dili man ta pare-parehong hiyas. Tama gid.
O kinahanglan na offer lang na sa kinasing kasi. So offer unsa na di kay imong magbuhat kag balaod na to laban na puto sa ulo. Pero sa atong gibuhat karon sa simbahan, offer pa ba nang ginatawag na tunulan man kag kanang personal subli? Theology gi obserbaran ta kung saan ta pagbitik. Nya maingon pa yun sila wala kuno na yung 10%. Mat maayo naghatag kag 10% kay income ka karon og 300 karong adlaw nya nakanit lang ka nabinlan ka og 50 10% pilar to imo dito. 5 ana. 5. 5 oh mora na. Mora na siya ang 10% dahil sa... Oh alang kay ang sobra man nimo. So sayop gaday kayo mo ingang po sa kalibo niya sa kato sa pangihatan. Sa gross di mo ikuanan dato kulang pa mangay nimo tagaan pa mangay ka sobra nalipay pag-ayo ang Macedonia. Napagsabot ba ang hatag niya na sa una? Gross? Pagsabot gross gyud. Ay mo na nangamatay hinuon ng mga tao. Tama gyud. Luoy kayo. Loy kay kung gross. Uy. Una agud tong ingon sa Ginoo sige balikan na to ha kamo kung bright mo kayo ani mga pastor mga pare kamo magbabasa ha kato ingon siya nga adunay usa ka balo naghatag og duha lang ka sentimo. Oh daman na dinaryo gamay na sentimo og nay dato nga nihatag sa sobra pa niya dako. Kung sobra niya isa ka milyon ba kay 1 trillion niya isa ka milyon. Sobra Hatag niya. O sa ato pa ang balo. Nga nung niingon pa si Kristo, wala ko nalipay katong dato nga naghatag sa sobra kaniya. Mas nalipay siya katong naghatag nga isa lang kasinti mo nga. Mas kulang pa gani. O kulang pa man gani niya. Wala na mo te kapalit siya ang pagkaon. Wala na gani, wala na kay sanina. Mga paretong nagwali si Pader Ubo daw ngay, mahiskot ko ha kay naan pa man sa YouTube ron. Nagwali siya nga, oy, kamo bisig wala pa nuy pagkaon makabayad mo sa adlaw. Nga pabayadon man sa adlaw, ikaw ra bay nagamit sa adlaw. Nya kato na po kuno makililimos 500 kuno dugay-dugay kuno niyang tibon-tibon 500. Nya tugod kay islat ni sa 5,000 pa tong islat nya 500 gidawat na po kuno kada luoy sa makililimos. Di ba ka na luoy ana nga ikaw nagasakyanan nya kato makililimos. Sobrang kulang pa to niya. Dapat tagaan to nimo haron pareha ka sa Macedonia. Bisan PWD ya pang ngayon. Oh, bahala tulbagon na niya. Bahala na mo diya kung magwawali mo, bahala na mo anak kay isultian kita mo kadloki gid in town ninyo ang Dios ako nagwali lang ko. Pare nga Dios nun, nga pulo nga Dios tungod na sa balaang kasulatan. Tama gid. Uy, wala ko'y labot anak. Mo na yung lipay kay ko O nisugot ko sa pare. Kasi pwede ako anak ko sala. Kung pastor dako po ko sala. Naaman yun noon dito nga nguban gipili ko mga pastor pero pobre gid ko. Kahit bisan wala pa nako. Diba, ang nagnegosyo ko sa daghang mga utangan ako wala pasagdaan na magid ako. Tama. Nga himuon pa ko awayon pa ko nila. Daghan ang akong gitabangan karon kay dito na ko sa Ginoo. Na Wala. sa simbahan na ako pa'y naigo pa sa among palisiya nga gibot-buhat sa una. Tama gid na. Na ako'y piso diha. Ano man, kung dili ko daw ato na ako'y makuha anak nila. Dili ako pa'y nakatabang nila. Pero kaya di na magkita na ako ganyan. Sus manglabok, ang labok na ko tong kabag ulay ra ka. Ulay ra. Ang so na kay ko. Kaya ang espiritu nagtudlo nako. Tanawa kanon akong mga pulong, amo nagbabasa pod ang atong isgutan. Wala man ko pasabot nga nasuko ko nila boy kay naa pa man ko boy, mo pandong pa man ko. Anak man ko. Ako lang ipasulti kay man si Papa Jesus sulti ilang pangalan kay kung mo react sila mo ani sa ako. Tama gid. Wala man ko sala nila. Unsa may pasala na ko nga naa mas awtoridad akong gisulti. Tama. Sige pag kung hangyo Ginoo sa intan ako na lang para atong nangkuan ko ako pa nagsakit. Tama gid. Sige magkugilak gani sa maglilibak na ko. Nang sa may sala na ko. Na akong gisulti na mas balaang kasulatan. Kaya nito magpandong ko mo to. Pasahan ko na sa las magpandong ko haron papaso na ko mga liupo lang ko sa Dios ang pitik sa espiritu. Ang pitik sa espiritu ang espiritu anak anak ko. Mo nila ang problema. Kay kung maangkong kung espiritu na anak ko, lisod kay kang gamiton kang espiritu kay nay nag-act na to pag gamit ang espiritu magdagandagan hinuon. Tama? Magalagad jud ka matiman. Mana siya pamagi sa Oo, espiritu. mo na. Ang espiritu nga gamiton ka. Oo. Kay kung mingon jud ka nga gamiton ka sa espiritu halang doon ka na, magpatay mo diha. Puti hayayai. Ang kabalo nakakinsang espiritu gigamit nimo ang amahan. Dili ka maigo sa kabulhanan. Bulahan ka mong kabos, bulahan ka mong gidagdaw, bulahan ka mong naghilak karon, bulahan ka mong giing nagbuwag nga magsugti sa bulahan kasulatan mo na. Bulahan ka gilotos. Naam na diha. So kung wala man ka gilotos, ikaw may nang lotos. Di mo matunglas, musuko sila. Di ako hinagilotos. Ilotos pag igo dito, nagtabang ko sa mga tao dito karon mo react ng mga tao. Nalipay man gani sa pag-ayo. Ilang sudah na po to maghulga na po to siya. Di mo kasulong dili mo anak, di bipirmahan. Tanaw panidin ninyo na ang inyong gituan na sige panghulga diha. Ug sa ko Luoy kayo ang mga membro. Dato man daw ito siya. Nagsigi og bagulbol.
Mo na akong giingon. Nag-ingon naman ko ato, hatag lang gud mo para di mo makasala. Madagayaon sige bagolbol. Nakadungog dago ito siya. O mo panahon ikyas mo na amanas bala ang kasulatan. Tama gid. Hadlok mo na silang hulga. Dili makagaba na kung makagaba na sila. Nagabaan na sila sa dilang paggamit sa iyang gibalaan. Tama boy? Tama? Oh, tama. Mga man nilang hulga kay makagaba ko no. Sila ko no makagaba dili ay. Katong 50 city nga gipatay nga pare o daghang mga pare ana. Nagdugay na silang nagabaan. Yan yung mga ginuhukman mo sa iyong tinago. Istorya hulga ra na. Tama gid. Kanang nagpasan mo ni Bireng Maria niya bad mo kinaiya. Mga kuan dugay na mo nagabaan. Di makagaba ng revolto boy. Mas magaba kung wala ka nagabuhat batay ang gaba nimo. Mo nang wala ta kabalo, wa mo kabalo sa mga gaba mo nang uban nga manglibak ang manunglo napatay siya harap putugikan. Tanawan ninyo ang kaagi ni sa unang libakira kaysa mahimantayon sa tanawa yang mga kaliwat pud mao pinahitabo no. Sobra pa no. Manunglo no. Tama tunglo. Tunglo gid. Tunglo eh. Wala away ka sa imong ginikanan pag-abot ng nahanap po kay anak, awayon na po sa imong anak sobra pa. Ihusay niyo na sa inyong mga mata, gamita sa lawas. Di na ko igamit sa uban. Kung sa kamong nangawali, mo sige ko kangyo, wala ko nagpasabot nga tanan ha, common name ha. Kay nagamit sa Ginoo nga wala nagbuhat. Kamo pod nagamit gipailanan ako sa ang Dios ninyo ha. Tao ko anak sa tao ko, sama ninyo anak sa tao ngayon nagwali ko ngayon tanon. Kay si Kristo nagpabilin ngadto sa langit. Tama? Tama mang, naana si mo. Tama. Pabalik. Ang title basahan niyo na. Pwede man na ibalik ninyo kaya mo ni ipapilit sa YouTube, pwede na niyo na gihinganan man to dinyo asa tong mga kanang title. Na mas may humanon niyo. Unya kung mo bato pagay na kung istorya na ko na dito mo sa Biblia na ama mo yung mga Biblia diha. Naagid. Talagsa rin tawron nga wala yung Biblia. Talagsa na po ng tawron mo ukab Biblia. Talagsa na po. Ang Biblia himuan na nagpanangil. Mo ang cross po gibukwintas lang pero kanunay gipalansang si Kristo sa cross. Ang revolto po gibutang lang sa inyong altar pero wala gyud ni kinabuhi patay. Ha? Tama ko. Unsa man gyud ba emailhan ko lang nga. Siya gyud gigamit sa espiritu. Okay, sa una nagkasimba, dahan mo kung nasud lang pud nga panggod simbahan. Pasulod po ko sa kanang sa mga simbahan sa born again ba niya. Mayon sila nga naan nilang espiritu pag halimbawa kanang mag-worship na sila. Mag-worship sila, magdungoy man sila. Mag-ingon sila nga gikonsara na sila sa espiritu. Maghimala-himala pa na, magkurog-kurog pa na. Siguro maghinilakay pa ganyan na sila ina. So, unsa ba nga espiritu? Bala ang espiritu ba ang nagsulod kanila? Ana. Para sa ko, di ba, mag-istorya ko ninyo, magbasa mo Biblia niya tapos ihubad niyo na ako niya ang akong gisulti na asbalang kasulatan ako pag ingon basahan niyo na diyo. Ang espiritu may nagtudlo na ako pinagi sa kasing-kasing. Ikaduha, mo reflect sama sa bituon yang panagway. Na yung mga imposibleng himala sa mga magikiro may kikitag buslot og kamot. Si Papa Jesus naong ni Papa Jesus daghan pero tanawan ninyo ang katong gigamit nga taw panid-an nimo nighuman atong mo reflect. Ang yabang gisulti sibo ba siyang binuhatan kasi mong mao nang magwali ko nga Diyos nun. Tanaw ni biya ko sa kumang negosyo, di ba mang? Na? Grabe, kwarta sa piti lang mo daghang utangan ako, mo hinoy nakig-away nako ron. Magit. Kumbaga gamiton sa walang espiritu sa katao pero dali lang kayo siya. Dali lang kayo. Agi lang na siya. Agi lang tapos kung ang tawhanon lang kang magtukian na bala ang kasulatan, tagaan lang kagkaalam ana para makita nimo diya pero dili ka pwede puy-an. Kaya kung puy-an manggod ka, namoy panahon mo suko ka, sudlan na po kag laing espiritu. Duha man kamatang sa espiritu, good ug bad. Mao na nga duha ka, murag material ka ba. Karon sudlan kag maayo, ugma na pud sudlan po kag dautan. Mo nang naa sa tao sa kalibutan di ba karon maayo kay ka, nagwali-wali ka karon paabot sa balay, naglagot ka. Tama. Mo nang lisod kayo. Mo nang magpakamatay gyud para sa ako nagpakamatay gyud ko biya ko sa tawhanon. So kana din nagawali karon mga pare na ingon sila nga nang espiritu kumbaga tawhanon lang sila nga ana lang orasa. Tawhanon lang, diya lang. Uy, tanaw nimo siya. Kung nani espiritu kana lang niya pagbiya na pud na hukas na pud na siya to, mura na pud sa bubalik na pud siya sa tawhanon. Balik na pud. Mo na ingon sa Ginoo nga kung nagdaro ka mo, kung nagpugas ka mo, ay nakamog lingi. Mulingi man siya paghuman. Pare nagsulod ka sa simbahan pila na kakaoras dito pero sa pagpaminaw sa balaang kasulatan sa ebanghelyo wala pag ka naminaw o di naaning mo espiritu ato. Pero sa imo hagid ko nakasaksi. Ako mo nga
gipuy ang gid sa balang espiritu kay nagbiya na mo gid ka sa mga tawhanon ana wala namang ka. Para atong bata dire katong gitambalan ako bisig nagjok-jok ko nila nagsigarilyo pa gani ko di mo duol kay si Papa Jesus ko ni nakita niya. O sa to pa siya naghimala. Wala ko nabot-bot ang himala. Wala ko ingon nga ako Dios ay wala ko ingon nga ana aning sa una ang atuang sapil diha. Nangalanay gani na sa una nagsutubod gani ko ayaw wala na himala na wala na. Maugaran na tulo ka tuig. Tama no. Grabe bitaw ang himala dire sa una no. Antong karon marom. Ya usa kong giingon. Kana. Himala lang na. Tuhin ninyo ako gisulti. Kay bisig kapila pa ng himala magludlod pa kag Birheng Maria dia o dala pa kag cross dia pero ikaw wala ka ng himala unsa man na. Sip-sip. Oh, ang paghimala pud sa mo kanang mo patay kay sa mong sala ana. Mao na naghimala mi. Oo, kanang mabutan mo, nagimala mo. Mabutan. Ano sabi si Rini Boy, si Evelyn, grabe man ni sa una, nagbutan naman kayo ni, grabe man ni kasuplada ka, butan naman kayo, himala. Pero Kamu may makinagkaluwasan, dili naman tong Rebulto, dili naman itong mga santos. Tama. Ningon maging anghelo, ay kong lodhi. Una-una lang kong mugjutay, una lang kong yung kamatay. Mo nakako karon ay kung yung ludi ay kung yan ako aram na ipailan niyo si Kristo kay tuwa sa langit nagpabilin kay mamatay uban kaniya maghari uban kaniya pero ang maminaw sa yutan on kay naamay pinili nya naamay mahabiling buhi. Tama gid. Mo na magduhi ko sa iskalayo sa espiritu gano man magduhi ani anak ko sila sultian ako sa kamatuoran parang inig dahulog aning kalibutan kada ingon sila nga dili pasulti ko no kay kulbaan ko yung hadlok. Loy, kamo nang hadlok mo? Labaw pa ka sa Ginoo, pugnan nimo. Tama gid. Manaaman na sa Biblia ay. Walay magbuot niya. Kung kamo dili matinud-anon ka nako ako magpabiling matinumanon kay dili ko makalimod sa akong kaugalingon. Mubalik sa dili man dugay. Pero naipahinomdom kanang giingon niya boy. Maang kanang gipahinomdom niya kung daghan ang nagayaga ninyo, dagang linog, daghan ang katalagman, mupula ang langit. Hana sa Biblia ay grabe naman pud wala sa kabasaan na. Pero magsulti ko mingon sa sinuli na lunglod ay nagpahilubalo lang ko kamo, hadlok mo, nag-eskwela tumata, ikaw man, nagtrabaho ka, utapos na nagtrabaho na adiri. Tama gid. Ako raman gani usara adiri. Niya kong mumbiya ko ako dilay mo tapping sa Urabia, di ba no? Mudis business na lang ko. Kanila gid akong bihaan ani nga. Dasmagan pa ta sa suko pa sa nila, adto patas masakiton nga no? Tama gid. Kung naagit kwarta na uban muhatag na tong dako, ako tuwag ihatag dito, kita pagay muhatag. Yan naman po ito nga nasuko man po ito sa imo ha. Aba? Naigo po sa binasa basahan ko ng usap sa las. Ba? Grabe. Agit say dili gyud sa moto sa anak. Di sa mutuo sa anak. Di man sa mutuo sa kong giwali. Labi na suko kay na sila katabang sa siban, pangulo sa siban, suko na sila sa kuha. Naon sa ni sinuli. Okay, dili sa moto sa anak, dili gyud sa makabaton sa kinabuhing dayon. Bala na sila anak. Unsa man isnuli kay sulti mo gyud og. Musulti ko. Prangkana kong pare. Unya musuko po tong dahil ka sa pare. Naaman na dito malaki so daghan din boros mga pare, wala giday sa pare. Gibadlong na sila. Mo dekol kay napo dira sa atong binasa nga ang matuod siya sa iyang nakita og nadungog apan ulay mituo sa iyang gisulti. Naabay mo tuon ako. Sa una, di ba, tanan mo, wag yun mong tuon ako, pero karon kay nakailan mo sa Diyos, nibalik mo na ako, yung tuon, yung nagpaduwig mo sa Espiritu, yung nangalipay na mo, kay mukha na mamugahi. Natuman na ni siya, kini nga mga pulungan. Natuman ni kay sa una, wala may minutuon ni mo. Natuman yun, kay kanang mo reflect di, kumuusab ko. Nga tanawa, akong tabi na dito, no, daghan ni kanap na daw, tapos kung nahitabo dito, himala-hima, ginagmay na dito, na initurok na dito, abot na sa Jessica, so, pero din, kung gatusan lang nagoy nakakita na usab ko sa panagoy ni Kristo di man sa gusto makakita. Amo rin ingon siya nakakita sila pa nagpabuta patadawa nakakita na ko rin mo musulti ba silang nakita Daghan yun ang himala. para sa tawing nakakita na siya nagsulti ba na siya kay ingnon ko siya buang yes kay ang tao di man makakita. Tama gid. Sige taghagyo gi sulti mo mana ako nang luod naman ko sa gipakita gawas atong mga ninuon ha mga nitibo na ubos man puto sila di po sila tuuhan. Klaro magputog. Klaro po sila naapos sila sa ubos. Wala lipay kay ko pinangga nako sila. Tama gid. Pinangga nako mga kabos. Yang pas pinangga po nako tong dato nga nagpakakabos. Tama gid. Pero dali lang man siguro no. Kain na dito sila magsipsip. Halimbawa doon na yung mga tao mo dili mo motosi mo, pwede man gid sila mo musuta kung mali sila nako. Musutaon jud kanila kung tinuod. Tanawa taw na ako gitambalan no nga ni-angkog isa grabe pagbato niya nako sa una no. Hilak gid siya no. Tama. Atong naagi agin tuig na dito sugod ana siya. Okay, wala man ko kabalo. Nya daghan nang niingon no, musulti na ko no. Nya nisuko ko nila, nanudya ko nila wala. Niingon ko salamat dinyo ha.
Kay kung wala pa ko nasulay unsa ko pagpaubos. Kani akong pamilya pod hapit gud pakaso gud pero karon nalipay sila di ingo unsa to ingon kring-kring. Mas maayo gid ay no nga wala tan tubag no minaw tang papang no kung tubag ta no kay may katungod itang musulti. Tama gid. Wala mo misala. Tama. Limpi po ang konsensya. Oh, kanang akong gibinson karon nga bad karon ano mobalik na ko na di dayon tulokado na papas na. Wa mo ko suko nila. Ako lang gisulti ipamatuod lagi nako si Kristo gyud siya gyud ang mahukom dili ako. Tama. Igor ako sa gipaila kawa na sila kaila. Ay lang gipaila katong rebolto nga patay. Paniday daw ni rebolto mulihok ko na. Tama gid. Pero ang problema kay dili na sa kan tao mo dili mo balik din hindi mo adto kay maulaw na sila sa ilang Dito sila musulti sa di makadungog mo nang patay ba. Ang nagbuhat og sala sama. nagpatay sa pagaling mo. Gusto man sila, di man sila gusto mabiya sa sala. So dito sila magsip-sip sa mga rebolto kinulit sa tao. Pero kung kuha na antog gyud ang garbo ana Mo nang ingon boy, ang unang sala, garbo. ikaduha, hakog sa panahon para karon ni hakog sa panahon ni kalit lang pangasaba, o di ba no? Paminaw sa una ka musulti. Tama gid no. Minaw sa gilap. Una ka maminaw, tanawa sa imong lawas basi nakasala po ka. Problema. Ako pong problema, pasigarbo man ay nakita na sa mga taong masala na to. Ako, maanhi ko dire, kita sila, abritan na no. Tanan, kaning lang, maanhin ako dire, masakito naman to naglabay na ako. Pero sa tinuod lang boy, wala ko'y paglumot nila, wala. Ako lang yun, labanan ang Diyos. Kay siya, bara-ibara siya, mubalik yun siya, may imperno yun. Ang daotan, laglagon yun. Ayaw yun mag-ingon na ayaw mo kabalakay na ito ang Diyos. Wala, tanaw, mulino ganin, maghilalakay ta. Sa to pa, magmahay sila sa Diyos, no? Tama, magmahay sila sa Diyos. Magmahay. Kana na mahila ka, nga mura kag magbundak-bundak, wa ka nagmahay sa Diyos? Mahay mo nga sa Diyos. Pero kung adunay mo to si mga no kung naay mo kuang gid si mo agree sa ato ang Mga vlogger, ang bugat. Adun na say nabi mga mensahe din eh. Pwede na ako basahon eh. Kaya ang motoo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kaya ang sinugo sa Diyos nagsulti sa mga pulong sa Diyos o sa walay sukod ang Diyos naghatag kaniya sa iyang espiritu. Kana. Kung mo tuwa sa kuha, matuod gud nga akong pulong gikan sa Diyos. Matinud-anon Diyos ang Diyos sa imo sa iyang isulti. Matinud-anon gud ko, magpakamatay ko kada diingon kung kuhaon ko sa Ginoo karon dayon magsugot ko. Tama. Tanawa. Na goal kay no. Ay, mo ka goal. Di pa mo. Sagday na. Salamat sa mga mo-revent na ko pero hait yun ko sinutin. I'm sorry yun. Magpugong yun ko kay espiritu ko yaw. Di ba no? Naagi naman ano. Ning react ko na sudlan na pool ko. Na pool siya ang di ko sudlan ako daan. Muram tag-poses anak. Naana ako basig sa tawhan ko na anak ko kanang pool na ganihasag ko kasing-kasing dako ri ang tingog. Niya umubadlong sa kuha. Musuko siya di ba naagya naman ano pila ka tawo rin tumba no. Tama gid. Tumba. Tungkol kay dili mong pamatuod. Nagay daw. Ang daotan boy, gitugutan na sa amahan, haron pailon ang mga tao kinsa iyang amahan gusto. Nya mao may gidapigan sa kadaghanan ang iya sa kalibutan. Tama naman kung mao sa kalibutan kaaway sa Dios. Sige hisgot nga tagay pod sisa pod. Ginoo nagatiman nagalagad. Yun naman po gidautan gud kulong nga mo pabiling gud sa pagkadautan handod sa kangturan. Oh. So, wala may kabus boy kung ang dato magpakakabus. Kay mohatag sa to, mo agi magin ako. Mo ni problema kay mo agi nako. Kay kung iagi ko no nila panay ni kabuloy mo agi nila mga pare, di rin nagadato minon sila. Kay dili man bagay sa anak, dili makadto. Nagpakabus man ko daan, nakita mo ko nang nagpakakabus ko. Negosyo na lang ko. Tama gid. Man bugad mga bulunga kay moagi gud si mo. Gani, mo nang gilakala ko sa una ko. Patay na hinoon ko kay daghang laglag. Ayun, ingon ko sa kalsawa man. May kasabot pod sila. Di pa na kay tay, kontento naman ta. Magit. Kung sa timpo kong tanaw boy nga naputol. So kinalang gid maagi gid unta si mo kay ikaw may nakadungog sa una-una sa espiritu. Oh, ilang padidaan pod. Nga ang akong sinultian ba, Dios nun ba? Nga ako pong binuhatan, Dios nun ba? Siya wala sila kailan ako kinsa sinuli. Naganito yung tao nga nakailagid si mo kabalog sa imong kinaiya kung sa kaniadto pero di sila mutuo lang nga gamit ko sa espiritu. Nga kung matupong nila nang akong gisultian karon kung makaya nila na o sila gigamit. Diba itong kaabang niya nakakita di rin na nakakita mo sa gusto po ko sa gamiton sa espiritu na sa paggamit sa espiritu nagpahambong naman gani kang wakagigamit
Kung gusto bisa nga gamiton sa espiritu mo. Maposes ka. Nya pala hubog siya. Na di mo pud siya mutuosin mo ah. Mao ra problema. Na, ikaw man ang gisgutan nga anak sa tao. Kung daghan na po kang gamiton, pati libuga ang tao. Libog na pud. Tama gid. Yan, sa nagkadaghan na mo dili. Mo reflect boy siya gamit siya maghimala. Musilak siya sama sa bituon. Ano akong panagway mo sab, akong mata mo ayag no ana no. Tama. Ay, siya naghimala. Tingala gani ko sa imo halog sa kuha. Si Papa Jesus, dili ko Papa Jesus nagsigar ban. Di ko bad. No, nagtawanon gani ko, dili ko. Siya, igo lang ko nagpailan niya ni Kristo. Tama mang? Tama gid. Tama ka katulugon. Kumbaga ang Dios gid magbuot kung kinsa ra pud tong iyahang ipakitaon ana. Siya ang magbuot. Dili ikaw magbuot-buot. Natanawa mag-prayer mo. Tama gid. Palakpakan na to ang Diyos. O kinsa nagbuot? Ang tao. Palakpakan na to tong kaugalingon. O kinsa nagbuot? Ay nagpalakpak ang Diyos mo. Tao, yapon. Sa usa na lang tong giingon sa atong pagampo nga matuman imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Pag inyong amahan, kabalo ka kisa inyong amahan. Ang gituman na mo nga pagbuot. Kisa yung santos nga amahan. Tong pare na mo. Amahan, santos nga amahan. Santos nga amahan si Santo Papa. Na. Wala man sa Biblia. Bantayan nyo, nagpaman-amahan po din sa nagkadaghan hinoon mo. Nagpuyos ba rin yun? Bahala na mo anak. Kamo. Father. Masay may muot ng kuboy ba? Ngayon ko yung ang ilang kabright no? Kamango lang sa mana sa mutopong sila sa Dios, nagpakanaog sa Dios. Ako di ko mutopong sa Dios. Sila dagoy ka mo reflect mang no? Sila ka dagoy mo reflect no? Kay basig tumba-tumba lang hiling-hiling no dito sa mga tao no? Sila kay mo reflect kay sama nya mausap ang tanawa nay pare na usab lang kadiyot ang tingog no puti daghana viral day no. Pero sa kwati daghan kayo na usab. Kay ubos man ko. Pero nga di man ta mo mabayran kay tungod kay nagsulti sa ubos man ka. Ubos man po ka sa kamaturan no. Sakit man. Sakit man pod. Nya wala pod na anad ang mga tao ba nga makadungog atong mga binasahan. Dili common ba, dili common. Dili common kay wala mo pud nabasa gyud. Mao na mingon sila nga. Kumbaga nabaguhan ba? Kayog sinultihan si Noli oy. Kay pasiluhan man pud sa una din Daniel kay basig daotan ta di man sa gustong daotan patyon 1,000 ka tuig. Wala na binasa tingala ko. Grabe ang mga tao no sa pagtuis no. Gihilak ko na sa una. Papa Jesus giyon sa di kanila gipalansan sa krus nagpintas pag sila dagko. Anak tanawa. Hayay kay sila nagsayaw pa sa kuno ako ang simbahan. Pero kung wala lang gilukso-lukso ang pagbasa nya iganid gikan sa daang kasabutan hangtod sa katapusan sa bag-ong kasabutan masabtan gyud sa tao dili gyud mabag-uhan ang mga tao. Sa una mabuang mo kay wala pa man toy mga linog, wala pa man tong mga taong gigamit. Pre sa inyo agad kung wala mo nag-act maglisod mo tungkad ani kay kinsa ka din tawhana nga kinahanglan ingnom po buwang tapos giingnan po na nanambal po din siya tapos mo reflect po sa biton. Kung sa una wala niyo na nakita din maglisod mo na sa mo day wala pa ni na kuanggod sa una kanang. Wala pa. Espiritu kay. Abot pa man sa espiritu sa kamaturan tultulan wala pa man 1,000 ka tuig pa man. Wala pong mga katalagman nga para sa itong COVID. Wala. Dili mahitabo. Dili pa man. Wala po may nag-act diri nga sige kung ingon sa una bitaw mutuo mong naisakit mo abot na sobra-sobra dili ko di ba nailinog mutuo bagud to sila di ba wala git yan hitabo yan na di ba ang nasod bisan na di pa sila mutuo nya karon pag human ito kaya ni na nuklear na di ay nya na yung ko na ipari ana ang magbugal-bugal sa Dios ba nya humot sa tao ni wa pag dito murag possible kay sa inyo ha tanawa so klaro nang gud kayo ko no nga nagwali sila ending nila sa pangayo. Klaro naman gud kayo nga brab naitabo naman gud ang atong ginahimo din kay mo na magud na hubatanan. Naigo sila tos binasa ganiya. Di mo sa gusto mo tan-aw. Hadlok ayohon mo na ni dili sila magpatambal di mingon sa dito patambal ni Noli kay mingon po nagyawa po tirga sa garbo. Makasasala ra ba ko salaan ra ba ta dito? Balaan ra ba ta dito makasala ra ba ko sa tanawa? Ay kabalo na mo asa pa ingon. Maglikay hinoon nga musulti ko muduhig ko sa pandungan ako sila. Mo to ingon nga ang katuhin noong yawanon nga tawo tong tapad ni Kristo diha dayon. Kay dili man sa maulaw mo angkon siyang sala ni Kristo. Nya karon dito mas anak sa tao na moangkon ka sa sala. Di man to sa pare nga paludhon man ka dito sa ribulto pod. Dili sa ko kay busulti ko buhion ako ang pulong niya. Kung si San Pablo mogamit nako sa kung kaalam sultian ta mo. Nga anak tahurang kana na.
Dili man sila gusto ana kay realistic man gyud ako mismo makita man sa akong binuhatan. Nya makita po maghilak ko sa mo. Sa una, di ba? Muhalok pa ko sa iyong tiil, no? Mag-Bible ko din, maghilak pa ko noon, udugay ko katindog. Dili sila gusto, dili. Dili lang gusto. Sa man. Ang mga tao nga goal dili, mo. ang dili mo to din, dili mo to din. Nakabalo na gud sila nga ikaw anani mo ang espiritu, ikaw ang Dios nagmando si mo kay kabalo mo gud sila nga ang imong gisulti iya sa Dios. Kinsa ba day naging magani ko tawano gay ko na anak gay ko dili ko Dios pero ang uban nagtuod man ala si Papa Jesus na usab si Uncle Noli Pero nagtuon na gud sila nga gigamit mo ka sa espiritu kay di mo gud sila maadto din kay masakitan. madlock lang sila hadlock sila Hadlok sa kayo, pulong ang sungkod na ko ang pulong ko hait kayo mo tulisok sa imong kuan konsensya kung na kay garbo ram na boy natanawa ang mga dato tanawa ko na ang mga dato para ni Chris Aquino sige ni good Christopher Mengud ingon sa gigibarang kuno sa digil mo tuo di ron mo tuo sila ang mga surano Tama. swerte itong na yung loy-loy yung dapit pero katakaliputan na boy swerte dili ayo ingon yung gigamit na sa daot na kulto na dili panidi lang nimo kung sige siya pamalika si bad siya ana siya kabalo siya sa iyang gigamit nga gawmo sa iya samahan daotan pero buotan siya kabalo na siya moro na po niyang papel Tama gid. ayohon tong naas kabos ay man tong dato kay baligya lang isa kayati unto sa kamatayon mo extend ang kamatayon horot lang yapon ang problema ang pagresbak malipayon na ra ka nga na itong mga dato o magsakit bulahan kayo sila kaya mapandungan ako anong pangay pasaylo ihatag ninyo mahatag sa kwadi ihatag na ko sa kabos di kaambit sa kung wali tama? Tama. Kaning akong pagwali kaambit sila sa kuwa ihatag mo na ko na dito sa mga tao murag kag si Abraham ba dato pero ni offer ni Melchizedek pero tarawa dili sila manhin ako kay dito na gusto sa palakpakan kaya pagtuon nila nga katulog yung ilang gitagaan mao na gito ang tinukod ni Cristo dili templo sa Diyos ang kasing-kasing sige mong guna sila paganda nga sila kami ang sinugo nga si kami ang malusimban naging sa Kristo nga mao ni akong simbahan lahat templo sa Diyos ang atong kasing-kasing yun sana na pagbasa usa ka mo po mga tao po pagbasa na pud mo kay naara pa data karon sa Tervalution kanina akong isulti nga nung nagamit og balaang kasulatan ron ipamatuod na ko nga naagi ko sa autoridad kailangan kailang isulti nga bot balik-balik lang ko no kisa na balik-balik tag Pasko karon dulong na pud ta karon sa simana sa patio na pud nato si Kristo nya babanhaw na pud balik na pud ta isa lang na tao kaysa na banhaw sa matay buhat pud sila importante kasaulog ng mga adlaw ay okay, salamat kayo sa naminaw ang mga tao po na ang ato ang dili ta kinahanglan nga magsigig debate pa kay unsa man paghusay sa kalibutan nga kita mismo nagdala sa kamatuoran na makakbanta sa Dios ang atong isulti ang kaluwasan mga sala na to nadi balaod magunsa man ang pulong nga wala buhat di ba ang sa balaod ug ang sugo no tanawa dia ang sugo ni Kristo kamo salamat sa mga maayong pari pastor o sabay magwawali nakasabot na karelate nato ang kinigid na sa balaang kasulatan ang ako lang dali kamo diri mupandong ko ninyo sa aman ako manggoy gisugo dili man kamo natarawa ninyo basi pagkitaon pud mo panidi ninyo ang mga tao na nakakita adto interviewhan niya dili ko Ginoo siya ang magimala wala ko nagbuot og himala salamat ug maayong gabi ka na tong tanan salamat ninyo mga nahatag mong panahon kung nalipay sa bang espiritu kay mao ni ang panahon nga ipalanog nato dili espirituhanon dili man ta sa kadalanan dili ta magbuhat magdalag mi kapon na ama na dito gamiton pod ni natong gahom pod ni iya man ni sa Dios Amahan depende lang sa paggamit nato ni kung bad pod ang paggamit nato ni kabalo ta kinsa tong amahan pero kani espirituhanon man ni kabalo pod ta kinsa tong amahan aron diin gani duha og tulong maghisgot sa balaang kasulatan maghisgot nga kita nagsulti sa kamatuoran anaa ka nato ang Diyos kayo ang templo ang atong kasing-kasing pusa tukuron nato atong mga tulda atong lawas tulda ra man ni kay isa ka gatos katuig sama sa isa ka tinulo sa tubig di ba mubo ng tagapanahonan tukuron nato tupad sa simbahan ug templo sa Diyos ang pitik sa espiritu ang bag-ong espirituhanong kusog di ba nagisugot ganiya Tama. bago Bago. gilain mo di sa amihanan Amihanan. I'm sorry sa mga tao
nga dili gusto mo kaong gahi. Salamat og ang Dios kanunay manalangin kanato ang Amahan ug Anak ang balaang Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.